Tuyanan ako? Oo, sige, tuyanan. Sige, tanong ko na ka. Tanong na tuyan o, subagon ka o. Tuyan na. Inayay mo tuyan betay, uy. Ambong nga ka. Dinagod ko. Ambong, uy. Puta. Kusbong day ha. Tuyan sila bay. Uy, pempila ko ninyo be. Uy, pempila ko ninyo be. Dako naman ka. Sige lang gud, pempila lang ko. Wala man galigo. Ina ninyo, oy, dili man ko ninyo pempilon. Sige, intil na lang. Awa na nila kita, siya na po. Sige ninyo. Uy, inyo, manggikusog. Ayaw mo pangutawa, uy. Sige, usap. Layo ninyo, ha. Natagasan. Dito sa kong tuod, uy. Di lang ko man tuloy. Bayon. Bayot, sige di akong tuod, uy. Uli lang ko. Hiyak na yan. Hiyak na yan. Hiyak na yan. Sungugan kay may sumbon tamang chikoy. Antong. Saan nag-away kang itan di ay? Ay, kamu dua nag-away ng itan no? Bantay lang mo sa kwaron. Uy, malalaman sila gaway. Isa nag-away kang itan. Ha? Kamu dua nag-away kang itan no? Malami. Atik mo ba? Gusto mo makatila sa kung kino mo? Ang kami nag-away ni Itan. Kinsa man di ay? Si Bigay. Ikaw mangganikit. Karon, nagtinulakay na. O, sige, ano na lang. Para nilita mo pang sumbagon, doyanan na lang ko ninyo ha. Sige, gusto na mo. Sige, gusto ninyo ha. Sige na. Dali. Dali niyo po yan ha. Para nilita mo sumbagon. 1, 2, 3, doyan. Tamong. Di mo bigkasan pa rin yung doyan. Ano mga kusgon? Tambungan ka. Ati mo mga bata mo, bantay lang mo karan. Nanagan nyo dok. Sakit na ba kayo ha? Balik lang mo din rin kay pagwatang-watahon.